Ezekiel chapter 18 verse 21. Apan kun ang tawong dautan maghinulsol sa tanang sala nga iyang nahimo ug mutuman sa tanan kong mga sugo ug magbuhat subay sa balaod ug sa katarong mabuhi siya ug dili mamatay. Sa 22, kalimtan sa hingpit ang tanan niyang sala ug tungod kay gihimo man niya ang matarong mabuhi gayud siya. Dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala. Palabihon ko pahinuon nga maghinulsol siya sa iyang sala aron mabuhi siya. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Sa 24, apan sa diha nga ang usa ka tawong matarong mubiya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala ug magbuhat sa mga salawayong butang nga gibuhat sa mga tawong dautan. Magpadayon ba siya nga buhi? Dili na gayud hinumduman ang mga matarong niyang buhat tungod sa pagbudhi ug sa sala nga iyang nahimo, busa mamatay siya. So in these verses guys, kani nga mga verses kuan ang Ginoo kanang warnings, ang positive side kung hinulsol ka sa atong mga sala. Ang paghinulsol mo dili ra taman sa I'm sorry Lord, nakasala ko, hinluy ang akong kalapasan, akong kinabuhi. Dili ra taman ana. Repentance means you're turning away from the very sins that you are doing. You're turning away from the things nga gidili sa Ginoo. That is real repentance. So, mo nang on the other side, kaning negative side ng gisulti sa verse, kung biya hinguon ang tawo nga matarong pasabot ng alagad o sa Ginoo, kung biya siya sa pagkamatarong, yan magpakasala ug magbuhat og mga salawayong butang nga gibuhat sa taong dautan. Warning sa Ginoo, magpabilin ba siyang buhi? Dili gayud. Dili man tingali diha-diha ang pasabot nga pisikal ang mamatay, pero ang imong spiritual kita nimo mamatay jud mo na ang consequences sa duha ka butang nga imong buhaton. Ang first one, naagi good side. When mo surrender to God, naagi ka ng kanindot hanayan sa atong kinabuhi. Kanindot kayo atong piliin guys. Keep on praying, keep on drawing near to God. Pero on the other side po, kung ubiya ta sa pagkamatarong, mubalik ta sa pagpakasal, magbuhat ang mga salawayong mga butang. Ang negative effect ani guys is mamatay ta unang-una sa atong spiritual life. Ang gugma sa Dios, ang presensya sa Dios, wala tigil ka na to. Siguro mabati na tong conviction kay convict man sa Holy Spirit ang kalibutan sa ilang sala, sumala sa kuwan, no? Sa mga unbelievers na agi ng conviction sala ng libro. Tingnan pa sa John, nakalimot lang ko sa chapter or verse, He will convict the world of their sins. O na ang buhat sa Holy Spirit. Pero kung ang taong mamatay kay mo inibiya siya sa pagkamalagad, mamatay siya spiritually, mawala diha ang kalayo sa Diyos, mawala ang peace, kaguliyang ang iyang magiaguman. I remember the verse in Deuteronomy guys, ipapili sila ni Moses, choose this day kung sa'yo pilion, serve God or serve the idols sa laing mga nasod. Kuan dito kung serve ka ni God, ang abundance blessings sa ni God maanaadiha kanimo sa imong kaliwatan. Pero kung mo choose ka to rebel God, ang tunglong sa tanang mata nga tunglong nga gikan sa Ginoo magiaguman ko. You will be an enemy of God. So, we should choose the side na makapahimot sa Ginoo. Kuslan lang higug makata sa Ginoo. Dili lang taman sa baba. So, atong buhaton is sa atong buhat makita. May higala. So, that's all for today. See you in the next